Ikaw pre ha? Pre. Unsa man ka tinuunang gipanapin atong mga barkada ng kauban atong inom gabi ing nahubog kuno nakatulog? Gianukan mo kuno nimo. Matay, sorry kay pre, nakalimot ko pre, nahubog ra po ko pre. Tarungan na imo, ikaw ba ug makainom ka nga na magian. Unsa mo to pre? Mobalos ko. Naulawan ko na imo gibuhat gabi eh. Eh babe, napuling. Man. Baligin siya. Squirt, Oy, matay kinahanglan lagi ko magpatsikap. Ano mo na daw akong mata? mao na kay umpog ka. Lubog lagi kayo, logo sa hukag klaro. Sino to sulayan? Kanilang tawa, sundar gid ha. Oh, Oh, kana. oh. Klaro ra. Maklaro naman. Kani. Kana. Oh. Oh. Oh, daot gyud kag mata. Kabuang dili bigi puto na ako masunod. Daot kag mata pa check up lakaw. Dili bigi to na ako masunod. Daot lagi ka, pa check up. Check up na doon lakaw. Dok, pwede ko manghulam niya mga kwarta, bisag to kira? Kano saan po mo bayaran? Ilisa na ako mahal ito akong mga kupras. Nala. Dalaw. Igo po. Sige, salamat kayo. Ito isa no. Kano saan man ito mahalin na mong kupras? Magtanong pa ako glubi. Huwag kambi ng kwarta. Pastilang sabod ka. Ambi, idupag ko na mo kabot na pabuhat nimo. Eh, Basta idupag ka mo. Kay kuan. Oy. Okay. Sino ni? Sana, sana. Asa din eh? Kata. Kay. Hoy! Hoy, puta ko liyo. Okay. Hoy. Hoy. Asa sa pudad to hadto kay unahan. Hoy, asa o. Mauna. Maunang dugay ka mahumanhaan na kay tagisa po na nimog aswat. Oh, gitagaan gi ka nagugwilbaro aron dali ka mahuman gamit ha. Oh, tay ka. Eh, tabangin ko. Suman, sabi ko kaswat. Aswator. Tapos tabangin ko, aswat. David. Oy, Patay ka na kung pananaw ba? Lubog na kaayo. Usahay lugos ko kita. Kung nakaayo, usahay din ako kita. ay, nakitambal na, Dok. Kanyo. Kung saan na po na. Ay, ipatulo na sa iyong mata para mawala ng lubog sa iyong mata. Lala, sige, patuloy ko. Sige. Load. Lala, sige. Ay, Ay, kalitsi ka, David. Anong kagay patuloy mo naman unang ginuwaran? buak mo din ni Dok. Na, Musta man ka? tantawan niya kung pananaw. Tinaw na kaayo. Hasta ng sakto, David. O, kita na kayo na ako. Ano man? Nao! Dok. Ay, Nakoy pangutana nimo ug makatubag ka sagpa ako pero di ka katubag ako sagpa nimo. sige. Kani, unsay in English sa lalaki nga italare nga manok? Rooster. Sa manok nga mungaan, Hen. sa mga piso. Chicks. Oh, karon akong pangutana kung ipono na silang tulo unsa may tawag ana? Chicken. Sayop. Mamang managpa magkang chicken magipay tawagan ng tulo. Kung ipono na silang tulo, ang pagtawag ana, Day, bago may gabulag sa kong uyab, Day. Basig na kay lalaking ikarito na ako diha, Day. Ay naaday, bago pagi kay ni day, please ko pagi kay ni day. Ala, pag sure. Lagi ko yugi ko ta. Tala. Hi Pen. ay bo. Mao ni si Stephen, mo na ako karito nimo. Please ko pagka ini single ni. Sigurado na. Ay, mauni siya. Oh, Pinapuy, pinahek ni mo. Five flat. Ay, plat. Akong gipangayo ni mo, Day, lalaki. Dili kay batang puya.
Part, dua-dua. Sige, dua-dua. Okay. Pila man? Pila man? Karon mapuna na ta sa atong relihiyon. Ikaw David, ako ka ang bunyagan isip mamembro sa mo relihiyon. Isa ano? Asa naman? Asa naman mo? David! Bong! Matay, karon pa kuno kabalo ba? Dagan man kay kung tinaguang talento. Wala kong gingon nimo, may dako kay kag potensyal, dagan kay kag tinaguang talento. Di mo ko kamatuwa ko. Mo gani, dagan gani. Niya unsa man ang imo ang mga tinaguang talento day? Wala ko kabalo kay nakatago manggod. Tamaan ko pangita bong. Pero kumoy, busy kumoy. Bong, tamaan ko pangita sa akong tinaguang talento ba? Brad, Ay, taga dire ka, Brad? dili. Nami magic nimo. Ano mo ka? Ay, basta talikod na. Butang sa ng cellphone sa bulsa. Butang sa di, butang sa. Basta alat sa. Sa di na. Okay. Oh, dayon. Ambi imong cellphone. Hoy, ako silpon hoy. Hoy, ay naman ni. Okay. Ay, ako silpon. Kabuuan niyo mga tawa mga ke. Oh, isa wala kay signal. Hoy, kuha ko si. Kuha mo cellphone. Dali, Kuating. Di kuha mo cellphone. Squid! Kumusta naman, daog? Di ba gitagaan ko ni mo gismel? Oo. Ngay para iposta na ako og sabong. Oh. Unya og mapalago to na ako mapadaghan, imo kong palitag 100 na cellphone, Squid! Gani lagi. Daog. Nakatipid ka, Squid! Sino nakatipid? Kay napili man to, dili na ka na ko kapalit og 100 na cellphone! Batay surti, di mo lugi ka lugi, Squid! Lugi kayo! Napili mo ang gismel! Wala na ayaw na kong palit og cellphone! Part. Nakita kayong tawanan, part na maguni atraso na ako. Kaning tawana? Okay na. Bro. Ay, si patuntok hangad yung. Kay mawala to cellphone na nagmuhangad kayong. Kita na ko sa video ni. Agay. Tingnan mo na agpa ka. Tara, oh! Darat mong. Magkatayong! Hoy. Mawala ko cellphone mo. Dok, Bono, 1,000. Wala, sige. Dali. Hoy, dog!